matarong gayho, nagipadayag sa witang kalipay, sa Espiritu, o daygo ng Diyos, Amahan, nga makagdagahon, ug ang iyang butong anak, si Jesu Kristo atong Ginoo. Gibayran niya alang kanato pangutang sala ni Adan, ug sayang dugong giula sa dakong gugma, gipapapasang tunglo sa karaan nga sala. Karon ng tinuod nga Pasko, diin gihalad ang kordero ng bugto, mao'y timaan sa puyanan sa mga pinili. Karon ang gabi, diin giluwas ang mga anak ni Israel, nga atong mangginikanan sa pagkaulipon sa Ehipto, ug sila gipalatas nga mala dito sa dagat nga pula. Karon ang gabi ingay mong giluwas ang mga natukang Kristus sa kangitnit sa sala ug sa kahugawan sa kalibutan, ug isanto sila sa gugma sa Amahan, sa kausahan sa mga santos. Karon hanggang gabi, din gilugti ni Kristo ang talikala sa kamatayon, gikan sa lunganan na banhang madaugon. Sa misteryo ning kagabion, nalupig ang kadautan, ug naugasan ang sala. Gibalik ang kaputli sa makasasala, ug ang kalipay sa mga masulubon, o gabing maimayawon gayon. Din gitiunay sa langit ang yuta, ug ang tao iuli
Ngayong gabi sa grasya, dawat amahan, ang sakripisyo sa pagay, nagihalad sa imong simbahan, pinagi sa imong mga alagad. Dinhi sa liturya, nining kandila, imaan sa bagong kahayan. Nanagangyo kami, O Ginoo, nganging kandila, ngagialad kanimo, harungdan aga ng hangit-ngit, ning gabi punha. Magdilamun ka sa kayag nga